Maayong adlaw mga igsuon ko ni Kristo, balik na usab kita ug welcome na usab sa atong serye nga mag-istorya usa ta. Kini nga serye mag-istorya usa ta, aduna tay daghan nga panaghisgutan kabahin sa mga pulong sa Dios nga atong mapuy-an diha sa atong pang-adlaw-adlaw nga kinabuhi isip mga anak sa Dios. Importante kayo kanunay kita magbaton og maggahin og adlaw alang sa paghinuklog o pagbasa sa mga pulong sa Dios nga nahasulat diha sa Biblia. Ug karon mga igsuon, Huwebes Santo atong hisgutan ang usa ka dakong buhat ni Jesus, ang paghugas sa mga tiil sa iyang mga tinun-an. Dili ba mga igsuon kining buhat ni Jesus sa nga dako kayo kining gimbuhaton or imbitasyon sa ato kung unsaon nato pagsunod kaniya, kung unsa man ang iyang gihimo ato pud usang sundon sama sa paghugas sa tiil sa iyang mga tinun-an. Tingali nakadungog na mo niini nga istorya. Pero karong adlaw atong tan-awon kini dili lang isip tradisyon sa atong simbahan nga ginabuhat panahon sa Kwaresma, kundi usa ka tinuod nga panag-ingnan kung unsaon pagpakita sa tinuod nga gugma. Ang gugma aduna gyud nay kalambigitan sa mga buhat, buhaton ang maong gugma ngadto sa uban, sama sa paghigugma kanato sa Dios Amahan. Iyang gihatag kanato ang iyang bugtong nga anak nga mao si Jesus, aron lamang mabati nato kung unsa kadako ang iyang gugma nganhi kanato. So mga igsuon, ang ebanghelyo karong adlaw na mabasa nato kana sa ebanghelyo ni San Juan kapitulo 13 bersikulo 1 hangtod sa 17. Ug mga igsuon, kung aduna kamoy mga Biblia diha sa inyong panimalay, giawhag ko kamo sa pagbasa, pagnilay, paghinuklog, ato kanang basahon nga puno sa gugma, ug ato kanang dawaton nga pulong, tungod kay kanang pulong kana nga makaluwas kanato, makahatag kanato paglaom. So sa Juan 13 gisugdan ang maong istorya sa pagpangandam ni Jesus sa iyang kamatayon. Kabalo siya, naduol na ang oras nga siya ipapatay. Pero unsa ang iyang sala mga igsuon para kanimo? Unsa man iyang gibuhat? Nganong daghan mang tao nga gustong mapatay kaniya? Tinuod kana usay sa atong kinabuhi, kung diin kita nagbuhat og maayo, aduna gayoy mga tao nga andam pong mapatay kanimo. Kung asa ka nagbuhat og maayo, napo dito nagsunod-sunod kanang mga inggitero nga mga tao, kanang dili ba mo magpuyo na lamang nga di manghilabot, di na lang ba mo mubuhat na lang pud ug maayong buhat ngadto sa iyang mga igsuon. Wala siya nagpahimulos sa gahom. Si Jesus wala nagpahimulos sa gahom nga anaa kaniya mga igsuon, gani nagpaubos ang atong Ginoong Jesus. Wala siya nagpahimangno sa iyang mga tinun-an, na wala gyud siya nang hambog sa iyang mga tinun-an mga igsuon nga kanang nagamhanan siya mo nang iyang kayang buhaton, busa alagari ko ninyo. Wala gyud mga igsuon. Sa tumang pagpaubos niya, iya gipakita gayud ang iyang dakong gugma nganhi kanato aron kita makat-on sa atong kinabuhi, sa pagkinabuhing Dios non isip mga anak sa Dios. Giila nila si Jesus. Giila nila si Jesus nga Ginoo.
pero nagpakaulipon siya. Naghugas siya sa ilang mga tiil. Hinumdumi Ginoo mga igsuon kana nga buhat kana sa mga mapaubsanon. Kay kung kita mapahitason, taas ang atong pride, nganong hugas mo og tiil anang tawhana nga di man na ako kaila, nga dili man na ako suod, nga dili man na ako igsuon. Pero hinumdumi ba mga igsuon, kitang tanan nga nakadawat og sakramento sa bunyag na nahimo kitang mga anak sa Dios. Busa mga igsuon ang ato ang pagtan-aw sa uban, no? Unsa man ni kadako nga ehemplo si Jesus na Ginoo ug magtutudlo, nagpaubos sa iyang kaugalingon para ipakita, no? Para ipakita kung unsa gayud ang gugma nga andam mo paubos, muluhod ug mo serbisyo. So mga igsoon, karong Huwebes Santo, karong adlaw, kita giimbitar ta ni Jesus sa duha ka butang mga igsoon. Una, dawata ang iyang gugma. Kung ato na kinang gidawat, buhata ang kanang gugma nga atong nadawat. Buhat nga maayo, buhat nga pagserbisyo, buhat nga pag-alagad ngadto sa uban natong mga kaigsuonan. So tingali mga igsoon, dili man kita maghugas og tiil nga literal nga paagi karon, pero unsaon nato pagpakita nga andam ta muluhod para sa uban. Una, pagpaminaw sa usa ka higala nga nanginahanglan. Kana bang kabalota mo paminaw, dili lang kay kanang atong istorya ang atong gustong paminawon sa uban. Kita andam tang mo maminaw sa nanginahanglan kanato. Ikaduha, paghatag og panahon sa atong pamilya. Na ba kay oras aron sa pagpangumusta kanila? Tagaan mo ba sila og higayon nga paminawon usab ang ilahang panginahanglanon? Ikatulo, pagpasaylo sa bisan lisod. Mga igsuon kini nga buhat lisod gayud, labi na kanang tawhana. Di nato mahatagan og kanang pasaylo tungod sa iyang mga salang na buhat. Pero hinumdumi mga igsuon nga kita gipahinumduman sa Dios, sa Ginoong Jesus, na pag pinasaylo ay kamo, higugmaan ninyo ang inyong mga kaaway, higugmaan ninyo ang mga taong naghatag kaninyong kasakit. Sa pagpasaylo, kaya ang pagpasaylo makakuan ka na sa atong dughan, makawala sa imong kapungot, sa imong kasuko kung ikaw magpasaylo. So hapsay ang atong panghuna-huna kung kita kabalo magpasaylo o kita kabalo magpaubos. So maong mga igsoon nga adunay hagit sa ato ang kinabuhi, no? Kinsa man ang mga tiil nga imong hugasan karong adlaw. Mga tiil ba sa imong mga igsuon, tiil sa imong ginikanan, tiil sa imong amigo, buhata ka na. Dili man literal, pero unsa man kanang paghugasa, no? Pagpasaylo, paghigugma, pagpaubos, no? Pag-alagad ngadto kanila. Kinsa ang gikinahanglan nimong alagaran bisan lisod. Ayaw kahadlok mo paubos sa imong kaugalingon, kay ang tinuod nga kusog makita sa pagpaubos. Hinumdumi, no? Kung kita na pandol, na bagsak ta sa yuta, sa atong pagbangon diha ta makakuhag kusog, no? Kay ang duha nimo kakamot mo imugol lang
itukod aron makabangon kag usab. Muna nga kung kita man lisod man sa ato ang pagpaubos, apan hinugduman nato kanunay nga si Jesus ang unang nagpaubos sa iyang kaugalingon aron lamang kita makabaton og kalipay, makabaton og kaluwasan. Mao nga ang paghugas sa tiil dili lang buhat sa simbahan, kini usa ka paagi sa kinabuhi, ang kinabuhi nga puno sa gugma, puno sa pagpaubos. Mga igsoon, karon mag-ampo kita sa ngalang samahan sa Anak sa Espiritu Santo. Amen. Ginoo, salamat sa panag-ingnan sa imong gugma nga nagpaubos, sa pagpaubos. Tabangi usab kami nga mahimong mapaubsanon, nga mualagad sa uban sama sa imong gibuhat. Hatagi kami og kusog nga luluhod, dili alang sa among kaugalingon kundi alang sa gugma. Amen. Daghang salamat sa pagpaminaw mga igsoon ug sa pagtanaw niining video. Hinaot nga magpadayon ang grasya sa Huwebes Santo sa inyong kasing-kasing. Kita-kita ta sa sunod nga mag-istorya usata. God bless you all. In the name of the Father, the Son, and the Spirit. Amen.